Pinaagi sa tabang sa NCCC, lalong-lalo na sa Kanegosyo Congress, dako kay siyang impact nga nahitabo sa mua. Every magkanegosyo Congress, makabawi mi kay tungod sa mga discounts o sa iyang mga papromo, mga buy one take one nga ginahatag. So dito mi makabawi-bawi nga makadako-dako kun mi kita sa among pagtinda. Ako si Arnold Kimpo, usa ka sari-sari store owner. Ang pangalan sa among store is Shane Store na nahimutang sa Katalunan Grande, Davao City. Since 2005, nag-start mi sa among gamay nga negosyo nga payag-payag lang gyud, murag maingon na mo nga payag-payag lang kay gamay lang gyud siya kaayo with starting capital nga 15,000. Pinaagi sa tabang sa NCCC, lalong-lalo na sa Kanegosyo Congress, dako kay siyang impact nga nahitabo sa mua. Every magkanegosyo Congress, makabawi mi kay tungod sa mga discounts o sa iyang mga papromo, mga buy one take one nga ginahatag. So dito mi makabawi-bawi nga makadako-dako kun mi kita sa among pagtinda. Excited jud kay mi nga maka-appeal sa yearly na Kanegosyo Congress. Dako kay ako ang pagtuo nga mas daghan pa mga pa buy one take one nga ihatag si NCCC. Akong gina-invite na lang pod ang atong mga suki. Labi na gyud sa taga Davao City, mga nearby provinces adto mo diri sa NCCC Kanegosyo Congress karong September 2023. Kay dili gyud mo ang bahay, malipay gyud mo o dili mo uli nga luhaan kay daghan gyud mo mabit-bit nga mapapromo ni NCCC. Labaw natong iya mga pabayon take one and barato ra pod gyud siya kaayo. Suroy na sa NCCC Kanegosyo Congress. Para na sa NCCC. NCCC. Kanegosyo.